Bago nga ni viral mga higala, ang asawa puwerte yung goola. Nasakpan niya ang pinangganiyang bana. Nakitaan nga mura kinig kaka, nagbinukutay nga walay mga sapot. Unya pagkabigot traba sa ilang kunot, wa kini nahuman kay sila nangasakpan gapurma og 69. Napakgang ang ilang inukubay, si Inday grabe ra baka bansay. Pagkamalas wa sila makabantay, kay ni abot man ang legal niya nga wife. Why swerte kay sila na videohan, na aktuhan ni ungad kinisbugan. Di malas man wa mahuman ilang 69. Wa matapos kay tungod na aktuhan, sa bintana nilayat ang kanahan. Pagkaabtik labaw pastulisan, walay sapot kini nga nagdagan. Kung asa man og siking sa kaman, maka iPhone 7 ang makatug-an. Busa Inday karon, in town pangandam, nang gigil na si madam. Birada sa iPhone 7. Yeha! Yehey! Alright, DJ Archie Vlog. Daghan rong mga banang nagtinunto, sa asawa di jud makuntinto. Bisan gwapa ilisag putyo-putyo, sa kahangol gusto jud maniguro. Daghan na karong nagtinunto, kargado ra ba pamilyado. Isiguro nilang biga bahalag makasala. Daghan na karong nagtinunto, kargado ra ba pamilyado. Isiguro nilang biga bahalag makasala.